The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. Ang tibuok nga kasulatan gipaginhawa sa Dios ug may kapuslanan, alang sa pagpanudlo ug alang sa pagpamadlong, alang sa pagpanulid, ug alang sa pagmatuto sa pagkamatarong, aron ang tao sa Dios mamahingpit, masinangkapan, alang sa tanang maayong buluhaton. Maayong adlaw sa tanan nato mga subscribers, fellow believers, friends, ang ato mga viewers. Maayong adlaw sa tanan og welcome no sa abning atong adlaw-adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios, ug this is going to be a bilingual version Bible study. So without much ado, following our customary procedure, the next few moments atong igahin kini sa atong pagpangandam sa atong tagsa-tagsa kalag. Kinahanglan nga atong limpyuhan ang atong kalag pinagi sa atong pagsugid sa tanan atong mga salang nabuhat ning adlaw, pinagi sa paggamit sa 1 John 1:9, which says in English, if we confess our sins, He, God, is faithful and just to forgive us our sins and to cleanse us from all unrighteousness. Panalang kanimo dili pa magtotoo ang imong buhaton, maong paggamit niya ng imong kabubuton, pinagi sa pagtuo kanimo kang Ginoong Jesucristo nga imong manduluwas. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31, na kanayon sa in English, believe on the Lord Jesus Christ and thou shalt be saved. Magampo ta. Bala na mga Dios, nagapasalamat kami kanimo ning lain na sa mga adlaw nga imong gihatag kanamo, bisan dili kami takos. Ang imong plano sa mong kinabuhi nagapadayon pa sa paglihok mo sa mao kini nga imo pa kaming gipamuhi, og nga ikaw nagamando sa imong pulong nga kami magatubo diyan sa imong pulong, pinagi sa grasya o kay balo kang Ginoong Jesucristo. Busa uban ni kami karon, niningamong pagpadayon sa pagtuon sa imong pulong. Sa ngalan ni Kristo Jesus, king tanan mong giampo. Amen. Okay, padayon ta sa atong paghisgutan o pagatunan. It's all about the doctrine of soteriology. Doktrina kini sa kaluwasan. Okay. Salvation is grace. Ang kaluwasan, grasya. Noah was preaching the gospel for how many years? 120 years. Matud pa ka na sa Genesis 6:3. Now, during Noah's time, people were negative towards the gospel. Wala gyud sila gana, wala sila gugma, wala tinguha sa paminaw sa mayong balita sa kaluwasan. So, the ark that Noah built as per God's instruction to him, kadto hulagway kadto kang Ginoong Jesucristo nga maong manduluwas. Si Ginoong Jesucristo mao ang pultahan. He who enters in through that door will be saved. Matod pa kano sa Juan, Kapitulo 10, versikulo 9. Now, here is an interesting illustration of salvation made by our Lord Jesus Christ. The Exodus generation, ang mga katawhan sa Israel, on their way from Egypt to the Promised Land, kadto sila gipamaak sa mga bitin. So, nagaantos kini sila o ang uban nangamatay. Pusa si Moises, nga mao ang ilang pangulo,
miisa sa usa ka serpente nga binuhat og tumbaga o bronze. Si Moises miingon, kung inyong tutukan ka ng maong serpente, maluwas mo. O kamong nagaantos, maayo kamo. Nanas Numbers 21:8. So siya na kanayon, tutuki lang kana og kamo mga luwas. No, arago na. That was all they needed to do. Pag kanang sudong lang. Sudong nga na, tanawa lang. Now, it's true, di ay libuan kanila, mihimo, misunod, og sila nangaluwas. Apan din na usay libuan kanila nga, mo tuo. Tungod kay sila nagulahula that it was too simple, or what they call sa English easy believism. And mao kana ang that is the way some people may think bahin sa mayong balita sa kaluwasan ni Ginoong Jesucristo. Sila na una-una ilang pagtuo nga pinahagilas pagtuo kang Kristo. Dili man na ego lang. Moto ilang una-una. Sila naging, it's too simple. It cannot possibly be true. It's too easy. Now, sama sa akong ginaingon, ilan ning giingon og easy believism. Kay, abi nimo, wa nay pangulipas o wala nay ikabalibad ang tao. Kung siya mo ingon nga, wa ko kailan sa Diyos, tungod kay wa may nagsulti bahin kaniya, wa may nagtugan kanako. That's why I should not be sent to the lake of fire. Kining tawhana, sultihin ning tawhana sa pagbasa diya sa Roma 1:18-30 o 20. Okay, ato na kung basahon ning versikulo 18 sa Roma 1. Kanang Kapitulo 1, versikulo 18. Nagkanayon kini sa, akong binisayon, gipadayag gikan sa langit ang kapungot sa Dios, batok sa tanang pagkadili Dios nun, ug pagkadautan sa mga tao, nga nagsanta sa kamatuoran pinagi sa mangilad nga pagkinabuhi. Versikulo 19. Kay unsay mahimong masayran, may tungod sa Dios, wala matago ngadto sa mga tao. Kaya ang Dios gayod maoy nagpadayag niini ngadto kanila. Versikulo 20. Sukad na buhat sa Dios ang kalibutan, tin-aw kayo nga nakita dihas mga butang nga gibuhat sa Dios ang iyang gahom nga walay katapusan ug ang iyang pagka-Dios. Busa paminaw, wala na sila'y ikapangatarungan. Now, heathens are heathens. Now, kini kong heathens, ato na lang ning humaros binisaya o mga irihes. Actually, kini mga heathens, mga pagano ni, mga dili magtotoo. Not because they don't know that God exists, ila lang yung isalikway. Kaya binimo, ang usa ka atheist, kining pulong nga atheist, gikan mangunis Griego nga pulong atheos. Unya theos. Kini nagpasabot og walay Dios. Bakak man na. Now, lain pod nga grupo kining gitawag og mga agnostic. Gikan po di sa Griegong pulo nga gnosis. Kini sila ni kanayong wa ko kay bao nga naay Dios. I don't know there is a God. Bakak po na. Actually, paminaw, there is no such thing as atheist or agnostics. Wala. Ang Salmo 19:1 na kanayon, ang kalangitan nagpadayag sa himaya sa Dios
ug ang kawanangan nagpakita sa iyang mga buhat. In fact, ang labing tinuod, ang pagkaana ay Dios mao'y tinubdan sa tibok universo ug sa tanan nga anaa ni anak. Nagkasabot ka? Ug mao nga kita makaingon nga ang tanang tao nasayod nga anaa Dios. Ang labing tinuod mao nga kinsa kadtong modumili sa pagtuo nga anaa Dios ug musalikway sa maayong balita sa kaluwasan, kini siya nagahimo sa Dios nga bakakod. He's making God a liar. Gani, siya nga musalikway kang Ginoong Jesucristo ingon nga maluluwas, nakasala sa sala nga dili na mapasaylo. Yan, as Mateo 12, 31 ug 32. Ato rin kung basahon sa Binsaya. Versikulo 31. Mateo 12 na. Tungod niini, sultihan ko kamo, matud pa na ni Mateo, ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila ug sa bisan unsang sulti nila nga dautan. Apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Versikulo 32. Ang nagsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo dili gayod mapasaylo karon o bisan kanusa. Nadungog nimo? Nautiman ikini. Kinsa gani kadtong musalikway kang Kristo, naghimo lang sa iyang kaugalingon nga iyang kinagrabihang kaaway. He's just making himself his own worst enemy. Si Ginoong Jesucristo mismo nagsulti nga, mas maayo pagwa na lang unta matao ang usa ka dili magtutuo. Ay ba kapag unsay kinagrabihang matang sa pagkamatay? Tumag? Mao ba ang pagkamatay o kanser o aksidente o COVID-19? Dili. Unsa man gyud ang kinagrabihang matang sa pagkamatay. Okay, tubag ang pagkamatay nga dili magtutuo. Now, ang bugtong paagi ug maora gyud paagi sa kaluwasan mao ang pagtuo kang Ginoong Jesucristo. Mga buhat, Kapitulo 16, versikulo 31. The Lord Jesus Christ said in John 14:6, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father but by me. Pinaaga yun kaniya. Di ba tataw naman ka na pag-ayo nga pagkasulti? Subliyon ragod ta sa pag-ingon nga. Ang pagtuo lamang kang Kristo lamang mo ibugtong tukma nga pahagi. Iya sa Diyos nga pahagi ka na. Aron ng tao maluwas. Now, nakakapilian ni Gala. Nakakapilian. You have a choice. Dawaton mo ba si Kristo nga imong maluluwas o imong maghuhukom? Pili. Gamita karon ka ng imong kaugalingong kabubuton, your free will. Pantiman ikining prinsipyo siya nga natao sa makaduha, mamatay lang makausa. Apan siya nga natao makausa, mamatay siya makaduha. Sa in English, he who is born twice only dies once. But he who is born only once dies twice. Now, sabi nimo, adunay duha ka matang sa enerhiya. Energy ba? Ang una, mao ang enerhiya nga may puruhan. Sa in English pa, potential energy. Nagpasabot kini, nga kining matang sa enerhiya, wa pa ay nahimo. May puruhan pa lang. Ikaduha, mao ang itawag sa in English o kinetic energy. Nagpasabot kini, nga kining matang sa enerhiya na tinuod na the reality of
of it, or it has done something. Kasabot ka? Now, kaamgid kining ihimpluha sa mayong balita sa kaluwasan, mo'y enerhiya nga may puruhan, potential energy. Ug ang kinabuhing walay katapusan, eternal life, mo'y kaamgid sa enerhiya nga natinuod na. It's a reality. That is kinetic energy. I hope nasabtan ni mo na. Dugang pag yun ini, ang imong pagtuo kang Kristo, ingon nga imong manluluwas, mao ang proseso sa pagkatao pag-usab. Mao ni paagi. This is the mechanism of being born again. Pangutan-on ta kay higala. Yun sa manimo paghahimong sakop sa imong tawhanong panimalay. Di ba pinagi sa imong paghahimugso o pagkatao? Karon, unsaan man pud nimo paghahimong sakop sa panimalay sa Dios? Ang gustong tubag, pinagi pud sa imo nga pagkahimugso o pagkatao pag-usab. Mao kini ang maayong balita nga imong dawaton o isalikway. Pili higala. Karon ang tukmang desisyon nga imong himuon. Mientras nagaginawa ka pa. Kay kung mag-unda-unda ka pa, tingali ugma, ulahi na. Magampo ta. Balaan na mo nga Diyos, nagapasalamat kami kanimo sa imong pagpatinaw kanamo niining bahin sa kalwasan. Unsa kayano radi ay o Diyos, apan nabihas kabagang duot sa katawan ng dili makanawat. Umikan sa ilang pagkatiga silang kasing-kasing. Ang busa, sila produkto ragayot sa ilang desisyon. Salamat o Diyos ni ining grasya na among nakatunan gikan sa imong pulong. Hinaot nga kining among pagtuo diha sa imong mga pulong, magmalig-on ug magpadayon kini sa dili matarog. Salamat o Diyos ni among Bible study pinagi sa YouTube sa Balbido Evangelistic Ministry. Panalangin ni kining maong ministry, kining tanan among gipasalamatan sa ngalan ni Ginoong Hesukristo. Amen.